Ikaw, ako, ikaw. Prenda na uban nimong alahas kung gusto ka gyud nga may kwarta ka. O kung makakita ka na yung trabaho, awlog ka ta lang. Oh, Unsa man? Kuyo ganti ka pagprenda na. kuyog ko, mamila. Laya, sige puyo sa kwarto, oy, may computer. Sige. Pero careful sa imong mga ipanulti, ha? Okay, promise. Bisan unsay makita, ha? Ihilom lang yun. No comment lang yun. Okay. Imo lang pa nga nang ibutang nato. Kay aron iniglokat, dili maglisod. Wa na manggugoy ID. Oh, sige. Uy, problema. 2,000? Maura ni dawat sa imong singsing, mamila. Kagamay ko. Dako naman kaayo na, dong. Justin. Ha? Sorry. Unsa man, ipadayo na to? Sige. Pero i-appeal na lang sa ding earrings. Sige. Miss, tanawa sa pila sa ning arios, unya i-appeal na lang sad. Salamat ha, Ma'am. Luisa na lang lagi. Makalimot gid ka. Okay, Luisa. Thank you kaayo ha sa imong pagkuyog namo ni Justin. May isa pa yan, uy. Karon pa din siya makaanhi din sa syudad? Sige man nito panglinghi. Oo. Karon pa taon. Wow! Kuyawa sa mga sakin na, no? Nasa kimi nagyanan mo bus, pero dili. Chuyoy! Justin. Sorry, mamila. Downtown ang tawag anak nga sakyanan. Really? Wow! Cute! Pwede ka mo sakay. Oh, sige. Ganina naglakaw naman ta. Manakay na lang sa tayo pauli. Ni umenturo bang pliti? 60 na. No, unsay? Say sinta, mamila. 60 60 pesos ang plite. centavos, oy. What? 60 centavos? Uy, baba ni mo, oy. Ay, sorry. Pero, ingon anak ka, cheap. Mo pa. Ing anak gid sila kaiha sa mga presyo. Labi na gid si Justin. Musiga kid iyang mata sa kabarato kunos mga presyo. Mao na nga ingon anak kadaghan among gipangumpras karbon. Kuwang na lang kung ilang pakyawon. Gano, mahal day kayo mga panalito sa lite. Alam sinabayaran ninyo, anak tanan. Hapit mo 400, uy. Jesus ko kadako! Na, kita gidak-an ta pero silang duha. Uy, lingaw kaayo. Kay barato ragid kuno kaayo. Dili tingali na sila tagaliti na. Taga-Amerika tingali na sila. Kay English bayan na sila masurte. Mag-party ta? Pakuyaw man ka, uy. Di ba ka manukto? Wa man ilakbe. Magparty pala kita. Daghan lagi kayo mo kinumpra. Dili na ato, uy. Ila na ni Vera. Pero, para ato man ko na. Oo, lagi. Pero si Vera may namalitan na. Abi na kugwa sila kwarta. Giprinda niya iyang singsing og arios. Naabot og 3,000 kapin. Wow! Dako ano? Na, gigamihan na sila, uy. Iba prinda pa gani unta niyang uban. Ako lang siyang gipugngan. Kay maglisod na inyag lukat. Hala, no? Mga kulong nangumpra og daghan kay gibratuhan sa presyo. Oh? Mao na. Dato gid tingali kaayo na sila sa ila. Pero nga nang wa man sila kaliputan sa mga presyo. Dili tingali sila ang tigkumpra sa ila. Kada bang mga donyagad nga pagkadato. Lain ba ang tigkumpra? Oh, hasyendera tingali na si Ma'am Vera sa Leyte. Mao tingali. Woo! Mabuang ko, mamila. Grabe, baratuha, oy. Hindi ko palabot sa barato, yan. Woo, barato. Ing anak ka barato ining panahon na, Justin. Bisan ako mura kog na-overwhelmed. Ambot ba unsa kahinaaron sa huna-huna ni Mama Luisa? Mura man kitag ihas ganina samtang nangumpra. Imagine, 300 plus to tanan atong gipangumpra. Normally katong tanan mga 3,000 or more maybe. Sa atong panahon, mamila. Pero karon, oh my God! Huwag gani ko idea unsa ang 10 centavos, bisan 50 centavos.
Di na kayo na mo mark na ako. Pero, here, now, 50 plus. Then, ang plate sa cute nga sakinan nga unsa to. Downtown. Sayang nga. Di mo gana akong cellphone, oy. Hindi itong tapicturan. Nag-vlog na unta ko, mamila. Sige na lang. Kalimti na lang una ng kamera. Kanang vlog-vlog. Kalimti lang una na. I-embrace na lang ang unsay imong makita karon. Og enjoy na lang. Saon ni naman ta dinhi. Og ambot kon kanus apata makabalik sa atong panahon. Pwede dili lang una na nato problemahon. Okay, mamila. Okay. Hasula, yun. Uy, di man yun mo gana akong cellphone. Pero, for sure karang mga panahon na, doon na dyan mga satellites diha sa space na connected sa mga computer sa laing countries. Dito tayong gawas. Uy, mutry lang unta ko pangitag signal ba? Bikiling namin. Ito, seriously, basin lang makakuha og signal. Pero, nangatog naman tanan. Lain sa kayo magbutbuot kong gawas. Ay, sige lang. Mangitalag ko niya akong timing. Basin pa di ay. Basin pa di makakuha kong signal. Mugana na ng cellphone ako. Mag-vlog lagi ko. Lagi. Ay. Si ako. Naabot na sa gikan sa eskwelahan. Akong sugaton. Duha na lang ka subjects, waka mahuman. Ablihan na lang ako daan ang pultahan. Hi! Hi, Ma'am. Ate Vera na lang. Ayaw na pag ma'am. Hi. Unsa ka nga year karon? Second year. Parihas man tag-eskwelahan. Diha man sad ko ni graduate. Oh? Unsay mong course, Ma'am? Teddy ay... Business Administration. Uy, hala! Mama na akong course. Mao ba? Katawanan, uy. Parehas tagpangano niya. Parehas pagitag course. So, unsa ka nga accounting karon? Accounting to? Oh, lisod, uy. Kinsa may imong teacher? Si Mr. Osorio? Ay, ayaw gyud pagsigig absent. Kay manghagbong baya gyud ang maestro, ha? Under ka ni Sir Osorio? Ay, kaayo. So late na di ka nag-college, te, kay mas bata pa man nimo si Sir Osorio. Ayaw kong katao, Alangan, di. Nalingaw raman gud ko nimo, mamila. Sige ka, warning na ko. Basin mo sipyat ko. Unya, utro sa day ka. Kalendaryo. At least, na ako'y nakita nga ni-exist paghihapon sa among time ni Mamila. So, 1981 di ay nung panahon na. Wow! 1981! Unsa ka ning gibutang circle nyo? May 7. Birthday na ni V. Hi, sir! Noy Pancho na lang, good. Ay na pagsira. Kuya na lang. Kuya Pancho. Kuya? Oh, Mura Tagalog, anak. Yung anak sabi ang tawag sa liti. I don't know. Actually, I'm not sure. Basta, nanad man kong kuya. Ay, lisurag yun. Assignment na sa tingali niya sa mat. Iban ko katabang na niya ko, uto ba kong hinay sa mat. Uto sang inahan, anak. Pwede tingali ko magkatabang. Okay ra, kuya? Okay na. Wow! Giyon sa to ni mo pag-solve. Ako lang isuwat sa laing paper ang solusyon, ha? Aron maka-explain ra ka sa imong teacher in case question nun ka. Salamat, ha? Bright na din mo, uy. Unsay mong kurso? Unsa man, college na ka? Senior high? STEM? Unsa na? Unsay senior high? Senior high school?
Asa di ka nag-eskwela? OMG. Nasipiyat na sa... Di ba taga-Leyte man mo? Naadayon anak sa inyo, ha? Ay, yung saan man ni siya na ako sa pagtubag. Wa man ingon anak din, he. Unsa day na, uy? Actually, nag-online class ko. Online class? Unsa na? Delete. Delete. Unsa i-delete? Sorry. No comment. Excuse me. Unsa man to yung gipanulti? Huwag ko'y nasabtan. Sorry, yun mamila ha. Wajud to na ako gituyo. Nasulti ra yun to na ako. Like, random lang yun. Ay, unsao naman ni nato kung doon na sila yung mga pangutana nga related, ana. Well, ato na lang tingaling ingnon nga sa abroad ko nag-eskwela. Ngiga. Wa man tayo choice, B. Wa pa man ng senior high o online class ining panahon na din sa Pilipinas. Ay, magtuo na lang na sila nga mga tato, gita. Aw, di man sa tapuan mamila. Oo, lagi. Pero wa ba kita mabilong sa dato. Nanarbaho ra sad ba imong mga ginikanan. Tagko lang og sweldo. Pero mamila, kung ang sweldo nila ni mamagpapaba, datunin ni nga time. Datuwa ka na to sa? Ay, oo, uy. Bisan ganit tingali ang pension lang ni Dadilo. Dako na kayo ining panahon na. Imagine, gigamyan rata sa dawat sa akong singsing og aryos, pero dako naman di ay kaayon di. Lagi, grabe ha. So amazing! Maulagi, so amazing! Pero ayaw gid in taon palabig pa da sa imong ka-amaze ha. Mas maayo gid dong nga no comment ka na lang. Gawas kon kita ra yung duha ha. Sige mamila, I'll be more careful na. Angay lang. Shampoo niya nang. Unsang shampoo haday? Oh, uy! Ikaw man di ay na. Uy, wala lagi ka ato-ato sa bay. Natingabaya si mama. May kugta, mag-istorbo. Makaistorbo? Tisoy biya ka na inyong lodger. Oh, ha? Wana, magkauyab na ka. Naunsa ka diha? Si Justin imong gipasabot? Justin day. Imported og pangan. Uy, lain na si ato ba? Nakadungog na ka ng senior high school? Oh, sa gawas naman na. Sa di pa matos college, wagi para sila og senior high school. Nawagid lagi? Taga-abroad gid lagi na sila? Ha? Nganong nakaingon magkaanak? Maunay gisulti ni Mix, ma. Kana ko ng senior high school sa gawas na. Sa abroad pa. Mao di ay. Mao gid ay nga mura sila nabaguhan din hi. Labi na kana si Justin. Maunay nga lahi sila sinultihan man no. Aw magbinisaya man gid sila pero doon na sila yung mga isulti ba nga dili ta makakuha ba no? Wa nay duda. Dili basta-basta ning atong mga bisita. Pero ngano ni biya man ka sila didto? Ngano gid ka ha? Naginuktok na sad siya. Unsa man kay iyang gihuna-huna? Nag-uol ka siya nga naalang sila nagpuyo dinhi. Tingali, kung wa sila to Lisa, sa hotel sila nagpuyo karon. Daghana ka sa kwarta nga nada sa tulisan sa? Hey, Ang pa? sa to eh. Sibag tanaw ni Justin. Ini usba ha. Sakpan kagari, magtuo na siya nga gusto niya. Wa man gud pa? Sabay sige mo tanaw niya be. Sabay karabag tayo gwapo. Kalain sa di mo pa, uy. Naguna-una na manggugukon. Unsa kay lang kahimtang sa ila. Kisigurado man gud nga dato sila. Unya, naares sila nagpuyo sa atong simple ra kaayo nga bahay. Dato man gina sila ba? Wa nay duda ana. Liman ka? Sa gawas siya nag-eskwela? Isulti mo? Gamay. Katugong iya kong gitabangan sa math pa. Nangutana man ko niya kung college na ba siya. Senior high ko no. Nyawa man na dinis ato baya. Ingon ni Mig sa gawas ko no na ingon ana gyud. Mo senior high school una sa dili pa mo college. Oh, mao ba? Lagi pa. Pero naglipog sad ko pa uy. Kay maayo lagi kaayo sa mo Bisaya. Mao na
Pagayang noon, daghan pa kay taghuwa may bawis tinuod ng pagkatao. Kung ayaw palabi og pakisuod ha, tingali ba yung kagusto ka niya? Bisag bata na tigo, pero dako naman na siya. Diba? Siya kagusto niyo mo? Papa, gid uy. Da, unsa ba yung party, oy? Ah, Mag-ihaw lang kong manok. Maura man na. Unya, magpansin. Mamila, Oh, nga no? birthday na ni mo, ugma. Bitaw. Ug mao na gihisgotan ni mama og sa mga silingan. Mag-ihaw ko nung sila manok. Sila dyan ihaw. Nga nadig mo palit na roasted chicken. Ay, wa palagi tao na mauso ining panahon na, dong. Kung mag-birthday ka, ihawan yung kag manok. Kay ang dugo, ikuros man na sa imong agtang og dinhi, og dinhi. Kawig! Nga naman! Basta kay mauna na. Ano sa may imong plano, Mamila? Musulti ka nila nga ugma sa na imong birthday? Pwede. Pwede. Aron double celebration. Okay! Luisa, Oy, Vera. Unsa man unta? birthday di ay ni V, ugma. Oh, mo 17 na in taon. Magmanok og pansit lang ko. Birthday man sad nako. Mao ba? Uy, kadaghan ba niyo parehas din yung duha? Duha na lang na to ang manok. Usa ang latan, unya ang usa at walang aslon. Tagpila na gani ang lechon karon? Lechon? Oh, Baboy? mag-order lang ta. Ay, mahal naman, uy. Utso naman tingali. Mil? Shentos, oy. Kakuyaw na ba sila ng 8,000? 800? 800? Sigurado ka? Ay, tinuod laki. 800 ang usa ka tibuok lechon. Woo! Sure, Mamila, oy! Ay, lagi. Pwede na maglitsun bisag 5 pakabuok. Ay, usa lang sad. Kay dili man sila magpa-party. Sa makahinomdom naman ko nung ang manganhi. Ha? Mga tanak ko, Mamila ba? Nakasuway na kag-birthday nga. Doon na di party? Kato nang idaran ako, pag 15 ako, yun. Gipartihan ko nila ni mama nimo. Oh, well, now is your time, Mamila. Pasuwaya ang imong young version o party. Bitaw, no? Why not? Libancho! Luisa! Si Migs, kasayo pag na birthday. Pagkahuman akong ihaw sa manok, eh. Nawa, sayo kayo. Kadiyot, manghinaw pa ko. Nanay niyong gi-order nga lechon, oy! Ha? Litson? Nag-order ka? Dili ako, uy. Si Vera. Ha? Og dili lang kay usa. Duhagit ka lechon niyang gi-order. Usa? Pastilan, oy. Naabot sa dayang cake, noy! Oh, may cake pa yun? Uy. Wa ko mahibaw nga. Nag-order siya cake. Ay, dako din noon yung kumiraha. Ang birthday ni Faye. Birthday nilang duha. Kay parehas man sila birthday. Mao lagi. Pagkabulahan sa itong anak. Naidato ang kaparehas yung birthday. Happy birthday diha. Habi na kong manok rag pancit. Para na magana ni fiesta. Walang damha nga makasponsor. Nagdahong ba ko ini? Na-shock man sad gani ko? Swertihan ni mo, oy. Secure na yung future. Ayo, sige tanaw na mo sa tisoy, oh. Ha? Kanindot sa akong gibati, uy. Murag ang dugay na kaayo na akong gipangandoy. Natuman gid karon. Happy sad kayo imong younger version, Mamila, oh. Nagsayaw mo nila dilo. Uyab na mo, anak, no? Ay, dili pa, uy. Dugay pa kaayo ming nagkauyab ni Daddy Loni mo. Moabot pa kong 30. Unsay 30? Ay, 30, God. Oh, really? Really mo lang? Hala, uy. Hanggang naman nagpadapin ko mong to, ha? May ikog ba sa tanin niyo? Pangaon pa mo. Ay, okay ra, uy. Ayaw ra may tagda. Ati man na lang ang mga bisita. Nalingaw ra gid ming duha. Basta, ha? Ikog ba gid kaayo ko nimo. Wag ko magdahom nga. Maingon ini ba kada ko ang birthday ni V. Salamat kaayo, ha? Ay, ayaw na gunahon na, uy.
Oh, naapoy mga naabot nga bisita, oh. Aduan dito ka, oh. Sige. Hala, naghuot ng gitag maayo ini, oy. Oy, Beling! Maayo nila kanina. Tinawa dyan ako, Mamila, uy. Sa almost 3K lang, nakahimo nakagingon ini kadako nga party. Mauna, layo ragid ka ayos atong gasto sa atong panahon. Ang 3K, usa ragid ka basket nga groceries. Mamila, pwede nakisayaw nimo? Ay, kaayo. Tudloan di ka sa steppings anang tukara, ha? Ay, dili ikaw nga ikaw. Ikaw ba nga kanang batanon? Ha? Ngaw din ko. Ngawa din ako, eh. Murag mahalin na gani imong daga ni Pancho da. Ay, binuwang di ay. Bata pa tarong ako anak, ha? Di man halin nga minyo na gud noy. Magkauyab lang ba? Wag pala sinahon ni Bira, uy. Pero tanawas lang eh. Malipayon ka sila, oh. Ako yung parents kong anak, be. Pasayawan sa kong anak, be. Padaplay si Tisoy. Ay, salamat. Nahuman ra gyud ang party. Lingawan ako, oy. Nakita gyud nako ang akong mga silingan sa una, nga mga batanon pa, og mga himsog pa ang panglawas. Pero kahibaw ka, ang uban ato nila, wa na rabas atong panahon. Ay. Ngano man ka? Wa, Mamila, uy. Ay, ayaw kong ingnaana. Kaya nakaila na kaayo ko nimo. Ay, okay. Musulti ko. Nalain ko si mong papa. Uy, nga no, good. Diba, nagisayaw man ko nimo. I mean, the younger you ba? Nidol siya unya. Gibanggaan ko siya ni nakigsayaw nimo. I mean, the younger you. Ay nangigira to si Papa, uy. Overprotective man kung kaayo na siya nako. The only child baya ko. Okay raman ang overprotective, Mamila. Pero ba't di kayo ba? Mean kayo siya. Ay, Justin, kontrola ng imong temper, ha? Hinumdumi nga watas atong panahon. Okay, Mamila. Wow! Mamila. Akong gitanaw si ako. Ay, nalipay kaayo nga nangabli sa mga regalo. Karon pa manggid intaw na siya, ako di ay makasuway og ingon anak kadaghang regalo. Cute man di ka sa una, Mamila, no? Ay, hangtod man gud gihapon karon. Filler. Okay nga, no? Dili tinuod. Bitaw. Cute, oy. Hala, Mamila. Ang ako ng regalo ay ang giblihan. Wow! Yang ihag nga akong gift nga teddy bear. Ako na mag-thank you, Nibo. Ako ra bitaw na siya. Justin! Thank you! Naunhan ka, Mamila. Naka-thank you na siya na ako. Thank you, Sadhanga. Ganahan ra ka sa akong gift. Kinsa kahay dili ganahan ini, no? Dugay na kay kong naipog ini ay. Karon, naanagid ko'y ako. Thank you, pag-usap, Justin. Shh. It's a small thing. Dalang ko'y pangutana ba? Unsa man? Kining nakadungog na ka about computers? Mura? Oo, nakadungog na ko. Gihisgutan na sa among teacher sa business, pero wa pa man na dinis Pinas, uy. 1981 ron, di ba? Oh, nga naman. Wa. Ikaw? Nakakita na ka o computer? Oh, nara ko'y computer. Ha? Imo, gyud? Ikaw ni gamit? Nasipiyat na sa... Unsay itsura? Unsay gamit niya? Murag calculator? Mas accurate ba siya kaysa scientific calculator o electric adding machine? Dagkan man siya gamit. Basta, makaibaw ra niya ka if ma-introduce na din niya ang computer. Justin, asa gid ka nag-eskwela? Sa US? Sa London? Pero, maayo kayo ka mo binisaya, no? Humble kayo ka. Hetod.
Ganahan ka? Pakuyogon di ka sa among school? Pwede ra di ay. Padung naman in drums. Makasuod naman tagagawas. Sure, sige. Mukuyog ko. Wow! Na-miss din ako nga atmosphere sa school do. Ingani sad mi sa wapay pandemic. Justin? Na-miss lang ko. Na-miss lang ako ang akong school. Okay. Na-miss lang ako ang akong mga classmates, friends. Lahiya ra gyud sa online schooling, uy. Online schooling? Gigutom ko. Mga unta na. Hoy, wapa ko nimo to bagaon sa ng online schooling, ha? Di na importante, uy. Mas importante nga makakaunta. Unsay problema? I don't know if sakto ko or feeling na nin ako nga ako ilang ikatawan. Tungod tingali sa imong drinks nga True Orange. What? Ngano di ini? Kuan, usually manggod ang muinom ana, ang gilantan raman og ang masakiton. What? Unsa di ini? Tampal? Ambot sad bitaw. Uwa sa ko kasabot. Basta kay mao man na ipainom namo kung mahilantan mi. Sa gulan pa man gani naghilaw nga itlog Bisaya kon ubhon. What? Really? Weirdo! Justin, manggawas na lang ta na. Nga naman. Murag, wa na ko makauyan sa tinanawan sa uban nimo gud. Tana na. Ki! Ganong ibo man gito na. Ganong wa ka balangin ako. Ayun, saan na ginako pagpananghid ni mo? Nga trabaho man ka? Naglali sila si Mama o Papa. May problema ba? Way problema, Vera. Doon na lang wa masabti. Pasensya na ha. Gisapot lang to. Okay. Tabi una ni mo ha. Sige. Maglalis sa day sila si Mama o Papa. Bigod na ako nga, wa sila anang lalis-lalis. Pero, unsa man kahay ilang gilalisan? Ikaw ba? Ayaw pag-ihunan na, maikog ta ni Vera. Buotan mo sa Justin ba? Ayaw hatagig bali siya ang iyong pagkuyog, Divi. Para malingkaw raman sa si Justin, kay sige na pa siya puyo sa kwarto, basta naas bahay. Basta kay wa ko malipay na hitabua. Nagbuot-buot ka lang, nga wala ka mananghid ako. Sa ato pa, nasuko kang giday na ako. Oo, nasuko ko! Pancho, ha? Wa na ko malipay ni mo pag-isa-isa sa tingog, ha? Labaw pa kung wa malipay sa mga gibuhat. Ha! Nakahimo ka na nako. Magsukmak-sukmak ka ng bungbong. Para ka na lang. Di na kakapasaylo na ko. Dako na maginangasa. Oh, dako na sa! Mas dako pa si mong pagpangabit sa una. Ngano? Nakalibot ka na si mong nahimong sa nako sa una, ha? Nasuko ka na ko karon nga wa ko man ang hindi mo nga kuyugo ni V si Justin sa eskwelahan. Ngano? Nananghid ba ka na ko sa una nga magabit ka? Ay! Inom-on na ako. Salamat. Ay, nakalitan yun ko ini. Pasensya na. Nakadugong gininuon ka nga nag-away, be. Pasensya, yun. Ay, okay ra, uy. Pero nakalitan lang yun ko. Nagtuo man yun ko nga, wa mo ini, kod. Wa gi perfectong relasyon. Oh, pero all along,
Nagtuog yun ko nga perfect mo. Pero wa mahibaw ini among anak. Kutob sa ako mahibo. Hindi ko gusto nga makakita si V nga mag-away mi sa iyong papa. Hindi ko gusto nga masakitan siya. Niyapin na rin sa ginoon kagilak. Pwede ihagti ka? Ha? Thank you. Onsay? Nagpasalamat ko. Ngayon, anak, kadako ang imong pagmahal sa imong anak. Blessed kaayo siya nga ikaw ang nahimo niyang inahan. Pagaksa ko usab, ha? Sige. O agad ko kasabot. Nganong ingon ato sa kaapektado sa tong away. Grabe iyang paghilak. Grabe kini ang pagkakus nga ko. Mao ba? Tigalig awes pamilya hinungdan nga namiya na sila. Tigali og ang maginikala ni Justin. Maulagi. Makagubagid sa relasyon ng away-away sa magtiayon. Mao nga ayaw na ba gituos ba imong gibuhat kaniha, ha? Ngayon abit akong pasaylo. Maulagi. Pero sa sunod nga imo tong buhaton, layasan gyud ka namo. Ug di na gyud ka makakita na mag-usab. Ano man, imo kong tatangan og mata. Bitaw lang ka, eh. Pasiluag yung bitaw ko, eh. Di na gyud tumausap. Di na gyud. Wow! Magazine store? Ayaw ko giingna nga wasa dis inyo. Actually, doon naman pero nasa mga malls o bookstores. Dili ingon ani nga sulo jud siya nga tindahan sa mga magazine. Og newspaper og song hits. Ganahan kag song hits? Song hits? Ay kung inawa ka makailag song hits. Kana ba mga kanta sud ana? Oh, gamay nga songbok. Wow, ka-cute oy. Daghan ko daigwas inyo. Wa gid na sa inyo? I mean, doon ay mga songbooks pero dagko. Way nana nga gagmay. Nangita ko magazines about computers. Mangutana ta ha. Dong na may magazine about computer? Computer, ma'am? Naraw? Really? Asa man? Computer man ka. Naraw? Computer man nga tip sa hay alay, uy. Unsa na? Dong, dili tip sa hay alay, dong, uy. Kana bang magazine gyud? Unya asod ka ng mga business machines. Daray yung pangitaw. Oh, naara ko na, Justin. Mo pa? Ma'am, mahal biyan na. Pila di ay? 25 pesos. Ha? 25 pesos. Okay. Mauna ni Mamila. Sigurado makatabang ni nato. Unsa man di ay na nga magazine. Ako sang basahon Mamila. My God! Lipayan ako eh. Hangyo lang Mamila. Ayaw lang ko isturbuha ha. Like, ayaw lang ko tawga para mukaon. Imagine na Mamila. Busy ko sa akong computer. Okay. Why problema? This is a March 1981 issue. Woo! Mayon ta madalin na ako inigbalik na to sa future Mamila, no? Woo! Kanindos! V! Hain itong bataaw na may maminaw? Vera! Luisa! Ay, dili ikaw, si V. Sorry, ha? Ay, okay ra, oy. Why problema? Si Vera, mangyud ko. Imo kong gitawag, ma? Oo, oy. Ikaw ba sa sunod ba? Dool, good kung tawgon ka? Si Vera na hinunong ni Dool pagtawag na ako. Ay, wala ginay problema.
Parehas raman mi. Sige na, andaman na ng lamisa kay mangaon na ta. Maglain lang di ay kuog para ni Justin. Ako ra siyang hatdan. Oh, naunsa di si Justin? Uwa man. Ay, nakapalit manggod siya og magasin bahin sa computers. Nagbasa siya. Ingon anak ginang bataa. Mabisi na gani sa computer. Wa gani tulganay hapit. Usahay, buntag na gina makatuog. Ako ra ginang pagahatdan og pagkaon sa iyang kwarto. Magyaw-yaw lagi permi ang mga ginikanan, ana. Unsaon nga naa naman lang ang naong sa magkuha ko ining sudan, ha? Sige, kuha lang. Way problema. Spoiled din ang bata. Kung sa'y gusto, may matubang. Naya ko na imutingog kay madunggan ta. Tugdagot. Niya pag yun, sugarol. Inaaraman na yung naong sa computer. Ano, permis si makadaog? Mga ilang nitig, numero. Pataka raman ka pa, uy. Di mo gud computer nga tape ipasabot ni Ate Vera, computer nga machine manggod. Ha? Og, nakahiskot na si Vera nga. Kanunay, yawan siya mga ginikanan ka na si Justin. Gidapata na tingali din ng bataa, maong gipalayo ni Vera. Nanglayas giri tingali na sila. Ma, wag kita kay bawag unsay nahitabo nila, ha? Mga pamasira ba gining ato? Oo, God. Pero dako gid kaayo og puruhan nga tinuod. Dako gid kaayo. Tanawa mamila. Tanawa ang mga computers ining panahon na. Oo. Nakakita na ko ini sa una. Asa ba to nga opisina, ha? Nalimot man ko. Ugay pa ka, mamila. Naan yung mga computer system din sa Pilipinas since 1960 pa. Di ba, mamila? Batsaw. 1960. The first computer system in the Philippines, an IBM 650. It's installed at the Bureau of Lands to handle the country's land survey computations. Dili ta hopeless, mamila. Wara dili mo kahibaw ini. Maog yun. Pero ining panahon na, limitado pag yun na ang mahimo sa computer. Kaya wa pa may internet. Kana bayag yung internet ang nakapahimong gamhanan sa computer. Dili ba? Sakto ko? Sakto ka, mamila. Device lang ang computer. Pero, okay ra, mamila. Kaysa atong panahon, kusog naman ang internet. Dakong natag-chance nga makakuha og signal. Ay, murag lisod yun na da. Listod na, mamila. Pero, dili imposible. Parehas kod nato. Para sa uban, imposible nga maka-time travel, di ba? Pero, asa man ta karon? Di ba, mamila? Ay, lagi, oy. Ako na ning igawas ang imong kinanan, ha? Thank you, mamila. Pero, unyang gabi, ha? If clear ang langit, mugawas ta. Mangita tag signal. Ayaw palabig palayo. Di man nilayo kayo, mamila. Nag-usap na ang duha di asluyo. Ambot na unsa na sila. Kanina naman sila hangad sa langit. Naala kinikikunitan si Justin. Unsa man na? Bitaw, no? Ay, yung giisa-isa. Unsa man di ka na? Asa ba? Uy, lala. Dilingi si Vera. Klaro ka itong mga anino nila nga nagdasok ta din sa bintana. Sige na, Bi. Manghawa ta. Signal, please. Signal, maluwi ka. Ay, Justin, sakto na na. Mananaaw na sila nato, Natinga na gid na sila naunsa ta. Tana, manood na ta. Ikaw lang yung nagsudog, mamila. Ay, patoo, God. Wa beta sa ato, ha? Dili magpabuot. Ay, okay. Ay. Katuog na, Justin. Ay. Nakasabot ko sa imong gibati. Pero, Justin, ayaw lang yun i-pressure imong kaugalingon, ha? Hinay-hinay lang yun, ha? Okay, mamila. Samtang niya pata ini panahon na, maayo pag mo explore ka una din, he. Ay, sigurado man gyud nga daghan kag makuhang impormasyon nga madaon niya nimo sa atong pagbalik sa future. Okay, mamila. Sakto ka. Thank you. Sige, mga tog na ta, ha? Good night, mamila.
Wa pa man gyud ko makasakay, uy. Maglakaw na lang tingali ko, uy. Pero kapuya sa ilakaw, uy. Oh, si Mix. Wa tingali ni makakita na ako, ay. Kaya ko nakakita pa na. Muduol man kina. Muduol ko aron na magdungan Mix sakay. Malibre ko. Mix! Oh, ikaw ramang nitanaw na ako. Hoy! Huwag ka makaklaro na ako. Oh, nasirit paglakaw ay. Ay, hala. Naunsa man to siya? Nga naman to siya? Pi! Oh, oy, naalagi ka diri. Ikaw rin usa? Oo, katuod bang ko. Galakaw ra ko padung dinhi. Nipalit na sa Daisy Ag Magazine. Lahi na sad lagi na siya. Oo, daghan man ni sila sa sud. Mao ni nakapalit ko. Daghan na kayo kag ingon ana. Grabe mong interes sa computer sa? Oo, Ay, mao man din na imong course, no? oo. Mapauli na ka? Oh, ikaw di ay? Mapauli na sad. Maglakaw ra unta ko. Sige, maglakaw lang ta. Tulo na unta ta karong naglakaw. Kung wa pa ko gisnab ni Migs. Ha? Gisnab ka ni Dadilo? Ha? Unsay dadilo ba? Sorry. Nganong gitawag man nimog dadilo si Migs? Kuan, kining... Ay, okay. Musulti na lang ko nimo. Kuan manggod kining... kalukalik manggod siya sa akong Dadilo. Younger version lang. Mao ba? Oo. Sungogon din ako si Migs. Ha? Naunsa ka diya? Kalit-kalit man ka. Ikaw ba, Daddy Lou? Ambot ni mo. Oh, ihatag ning screwdriver yung mama kay muwam siya ini. Papauli na ko. Ano sa puto naman kaayo ka, uy? Gibuwagan kasi mong uyab? Ha? Nausab bitaw ka? Kay nausab. Kinanag kay Tisoy. Oh, Ihatag na si mong mama kay iya ko nung gamiton. naunsa man to siya, uy? Kalit-kalit man. Woo! Lagkawag di inyoy. Kaon na og saging. Mila, dali, good trawo, basa. Trawa, kana, basa na, kani. Kana. 1920. The Pacific Commercial Company of Manila becomes the first user of computing, tabulating, recording company, tabulating machines in Asia. CTR is renamed IBM in 1924. 1925, IBM enters the Philippine market. Imagine, Mamila, imagine na all the time, nagtutangalit kayo ang Pilipinas sa computers, no? Pero unsa man niyo? Hala no. Maudi ay nga lahi ragyod ang serbisyo sa mga pribadong kompanya. Labi na ang mga dagkong kompanya. Yes, Mamila. Walang uban, wag pa makailaunsa ni. Ang uban, sige nag-upgrade sila mga system as year pass by. Pastila. Meaning, Mamila, makabalik lang kita sa future at the right time. Yes, Apo. At the right time, gyud. Ni ana sa tay 3,000. Mahurot na yun na imong prinda kanang imong mga alahas, Mamila. Ay, okay ra, uy. Lokaton ra ni Mama kay ako maning ibilin niya kung mobalik na ta sa atong panahon. Magbilin lang ko daan og suwat. Unyag dili niya malukat. Ni akaha ni nato ron. Kung wa pa ni niya malukat. Wait, Mamila. Naglibog pa ko gamay. Sa unsa man? Di ba? Karon pamantan yan, Pero nga nung kwan, kining... Usa na sa mga misteryo sa panahon, Justine. Kahibaw ka, sa pila na kasimana na tong pag-istar din, Hinay-hinay nang namalik sa akong panumduman ang mga panghitabo kaniadto. Ha? Unsay padumduman? Panumduman ka na, panumduman. Memory ba? Hinay-hinay na akong nahinumduman ang mga hitabo sa una. Nga ako nang nakalimtan unta. Okay.
Wow! Salamat ha. Kay tungod nimo, nakabalik ko ining panahon na. Tingali, may rason ang Ginoo nga nung gitugutan ta niya ini. Ang Ginoo, mamila? Ay uy. Ngano, diin managi ka ng imong pagka-genius. Imo-imo ra day na. Hinatag ka nas Ginoo, no? Unya, may rason siya nga nung iya ning gitugot. Tanan na hinoon. Manimba ta. Ato ta Santo Rosario. Oh, kalahi pa sa hitsura sa simbahan. Mamila, nag-goosebumps ko. Malimba bita din hidli ba? Pero di pa ingaan niyang hitsura. Oh, Ang akong eskulahan gani, same raman pero mas more on green ang kining siya nga kini nga panahon. kini nga panahon. Oh. Sa tong panahon kay more on yellow naman. Unya, opa sa siya fence. Sa tong panahon, duna naman. Ay, shush, unya na ta magtabi. Magampo lang una ta, haba. Alimar's Bookstore. Na, mamila, bookstore din na diha. Sa atong time, lain naman. Oo. Anha mi mamalit og libro sa una diha. Mamila, nakabantay ko ba? Ang karsada ini nga time ba, kay mura-mura sa atong time nga nag-pandemic. Di kayo traffic. Ay, maugyod. Ay, dali. Ato patas unahan. Wait, sa Mamila. Kana nga par ba, kandiya, murag, lahi kayo. Ay, uy. Kaysa atong panahon, daan na may bagong karsada. Karon, mga bay pamana sa unahan. Gamay pa kaayo ang imo street karon. Sa atong panahon, dako na. Ay, kasakit na sa kong tiil, Bebe, mangita tag kasakyan, be. Murag, taas-taas naman tag nalakaw sukad ganina, da. Daghan nagtaksi nga color, doy. Magtaksi ta, Mamila. Katuy, kanang color red. Mamila, ma-crazy man sad ko sa pretty karong panahon na. Nagtaksi taon niya. Ang atong nabayran, wakaabot og 20 pesos. Huy. Hinaya ng imong tingo kay kita na autas mga tao. Bitaw! Pero wadyo ko kabantay ba nga? Dahil na dyan, no? Ang plitig kamay kayo. Dingin man mo, oy. Ay, nanoroy lang. Ananimba sa di ay mi. Mao ba, maayo hinoon? Alegre lagi. Ay, nagpapalit man og bagong plaka si Pancho. Mauron iyang gipatukal. Ay, oo. Kahinumdum ko. Nipalit ko ana sa underpass sa Ultra. Ha? Ang buot akong ipasabot. Mupalit sa unya ko ana. Ganahan ko anang kantahan ni John Lennon. Uy, nakalimot man day tagpalit, Justin. Manood na mi ha. Mag-ilis ako kay gisingot na ning akong gisulob. Sige. Nisipiyat na sa Camila. Oh, nahibaw ko. Dali na. Wow! Turntable yun, oh! Ka-nice! Wa mo stereophone sa inyo? Wa! Lain na mong gigamit. Unsa di ay? Basta lahi. Mahala na ini sa mong time, uy. Oh, mura sad lagi karon pa ka makakita og plaka. Tanawa ha. Woo! Kadaghan! Malingaw man ko di mo, uy. Kini. Kananda ko. Oh, Mao nay long play. Kining gamay mao ni single. Pero double bayagid untay angay itawag ini. Kaya na pa man ni si kanta sa likod good. back to back! Wow! Hulo, uy. Ihas di kag plaka. Katawahan lagi na ako. Ihas gid siya. Murag yung pa siya makakita og plaka sa tibuok niyang kinabuhi ba? Kuwang na lang lagi iyang hagkan. Labi na gid ang mga long play. Saan ay gamit lang sila? Tape. Kasi tape. Sakto. Kasi tape. Pero bisan na, uy. Bisan uso na ang kaset sa ila, napamugi plaka. Ambot lang. Basta ingon man siya nga lahi ko na ilang gamit. Ano ba? Sakto! Nakabasa di ay ko, ana. CD na tingali ilang gigamit dito. Mas advance ba na sila kaysa nato? Unsa masad na? Maunag ingon ni Mix na ko kausa. Pero wa pa man rin sa ato. Ay, mao di ay. CD na gid ay tingali ilang gamit. Ug wa na siya makaila og plaka. Daghan lagi, Mamila. Mind-blowing lagi kayo.
Hindi talaga dati sa taatong panahon, ani. Ay, nganong dadon man sa dimo, nga di man nausos atong panahon. Hala, wadi ka kay pa, Mamila. Mahal na kayo na sa tong panahon, uy. Labi ng rare kaayo nga plaka. Ha? Uy, magdata pauli na to, uy. Mamalitadaan ka ron. Sige, Mamila. Pero, masinot palit na ang ila, ha? Kay doon ay mga karaan pagyud. Uy, apo, nagisgot naman yung tagkaraan. Magdasa di itas mga kwarta karon. Kining mga coins ba? Pero, ang mga palitonon nga coins, Mamila, katumang 1972 o 1974. Ay, uy, naapabit na, oh. Tanawa akong pitaka. Naapa man, gigamit pa man na karon. Oh, okay, Mamila. Ato nang tigumundaan karon. Yes! Ganahan ka mag-tutor? Ngano? Na ay magpa-tutor? Naalagi unta, pero maawaw man mo ingon mo, uy, kaya tingalig mahal ko, no. Ay, bisan pila lang ilang ma-afford, uy. Okay ra gyud ko. Pila man ka buok magpa-tutor. Upat ka buok, tag 200 a month. So funny! Hoy. 800 na to o datanan, pero dako na ining panahon na, uy. Bitaw sa. Pero, nagkatawa lang yung guni mo, Mamila. Katawanon lang yun. Sige, katawa lang. Walay problema. Patuyang diha katawa, taman sa ginhawa. Ay, salamat. Nahuman na gyud ang among klase. Hindi sakit ang akong hawak da. Si Papa ni mo pananghiri, ha? Kaya di na ako magbuot-buot. Graduhan man gud mi anak, ma. Di man na suri-suri lang gud, field trip man na. Field trip? Kung ako lang, may problema. Pero nahibaw ka na ini mong amahan. Istrikto kayo na, basta bahin na ni mo. Labi paglaglaag. Di lagi na laglaag, ma. Field trip lagi na. Asa man dahil mo mag-field trip? Sa South. Mubisita mi sa cement factory sa Naga. Kinuo ko. Mauna nga field trip nga nabangga ang among gisakyan. Tabangin ako kung pasabot ni Papa, ma. Ayaw pagkuyog, ana. Paminaw, Vi. Ayaw gyud pagkuyog, ana, ha. Kung pwede gani, dili na lang idayon ng lakawa. Aron way madisgrasya. Ha? Unsay pasabot ni mo, Vera? Patay. Unsaon man ako pagtubag. Vera? Kukuan. Daotan lang ang akong vibes. Pasensya na, ha. Basta kay lain ang akong pamatian ng lakawa. Tuhui ko ninyo. Graduhan na gimi, anak. Dili na kinalaglaang away hinungdan. Bahala na graduhan mo, Dili. Basta kay di ko musugot. Unya, musugot ka lang, mahagbong na siya na nga subject, ha? Ay, pastilan. May mat ka na rin. Basiyas graduate. May pagmuundang na lang akong eskwela. Ay. Huwag kumukulo na rin pustak-pustak, ha, Bila. Na, hagito na bagway. Nag-away na noon sila, Mamila. Nilak na noon si... ikaw di ay. Nilak na lang noon ka. Ay, bahala na kung mahiubos na ako ang akong batanon nga version. Basta kay ako lang siyang maluwas sa peligro. Nakasurvey naman ka atong aksident, Mamila. Oo, pero dili sa dalim ang akong pag-antos, uy. Pila ko kabuhan sa ospital atong panahon na. Dili lalim. Mao nga samtang wa pa mahitabo. Ilikay ko na lang daan ang akong kaugalingon sa peligro. Imbis na diha daw ako makabawi ana nga subject. Kay gamay na ko grado ana. Dili pa gyud ko pakuyugod. Si Vera, masagkod. Pataka lagi istorya. Unsa siya, Ginoo? Hibaw siya kung siya bahitabo? Ano magapil-apil man na siya? Ikaw man na siya labot na to. Abi kay siya may mo gasto diri sa tuwa. Manghilabot na siya. Inay na himong tingog, kay madunggan ka. Papawaan na lang na sila diri, mabi. Papangitaan na sila ilang bay. Maka-afford bitaw na sila kay naman na sila income. Bati kayo nang nay mag-apil-apil din sa ato nga way labot, eh. Kalagot kay tanan. Si Mama, sa'yo kaayong nangusina. Akong tuulon. Good morning. Kumusta si... Nanghubag ang matag hinilak gabi, eh.
Hindi na tingali itong maabling mata ato karon. Saon man ang amahan, apikim kay utok. Kadoon naman untaan ng naga. May man og labango nagdagat. Di man unta. Nalipay gani unta siya nga mag-field trip. Yawat na lang, mapuna niya graduan ang subject. Pero saon man nga, ikontrabida mang amahan. Ang Luisa, ipansyo! Nang! Uy, nga naman is Mix? Puro nalisang? Mix, ano? Nadayon ko yung si V silang field trip. Nabanggar ba yung gisakyan? Gibalita ron sa radyo. Unsa? Jesus Maria, sa Ginoo ko! Nagkakuyog si Ato Nang? Nagkakuyog si V? Salamat sa Ginoo! Mamila! Justin. Naunsa man ka? Nagkurog lagi ka. Ano man ka? Ambot, nalipay ko pero ambot, wa ko makasabot sa akong gibati. Ngano lagi ka ba? Naunsa man ka, Mamila? Vera! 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 Nagkilapsad si Ate Luisa? Pasensya na, ha? Kung dili pa tugod di mo. Napilutaro na nga mong veres na disgrasya. Salamat. Salamat gid kaayo. Uway problema. May gani kay nagkatag-an ka. May gani imuming higipasidaan. Lain lang gid ang akong pamati gahapon. Pag-ingon niya nga field trip nila sa South, gikulbaan lang yung kong kalit. Naanik anak ng talent, magkatag-an ka. Na-timing lang tingali. Uwa lang tuyo, Naawaw ko sa imong lola. Naglagot pa kayo ko niya nga nag-apil-apil siya na mo. Pero di ay, siya pa ang nakasave na ako. Butan magina si Mamila. Tanan nga, kanang, yadyo buhatan tanan para dili ka mapahamak. Ha? I mean, ingana gina si Mamila, concern sa uban. Gabi kayo na siya mong tabang. Bisan wa pa nilabot niya, yadyo nang i-treat nga close niya. Saludo kayo ko sa imong lola. Gusto na ko mag-sorry niya pero mauwaw man ko, uy. Nganong mauwaw man ka? Nga ako raman ni. Murag, mas maayo nga. Dili ko mapil ninyo ha. Moment ni ninyong duha. Ay, ko. Nganong kitabunan man na nimo imong naong. May problema? Sorry. Sorry, cute. Naingon ko ato tugod sa akong grado. Pero mas labaw pa di sa grado ang imong gisave. Kaya nga akong yung kinabuhi. Thank you. Ay, wa na'y kaso, oy. Ayaw na paghilak. Uy, silang Shirley. Kadiyot ha. Nilakaw pa si Mama nang. Shirley? Murag familiar tingog ka. Bago-bago pa man to siya nilakaw nang. Ya, uy. Saka siya orasya mo bayik, no? Yun na magot siya gi-order na ko, nga kakinahanglan may muhatag og katunga nga down payment aron ma-deliver sunod adlaw. Saon man ni, ay! Unsa di ay na? Ay, hi, ma'am! Ay, naaramang ka diri nagpuyo, no? Ay, tapli lang siya si Louis Sabe, aron dili na ko magbalik-balik. Doon naman gud siya gi-order na ko. Ay, uy, pasingkanahan ka. Ay, di ara ang brochure, oh. Ay, ayaw lang. Dili lang ko. Thank you na lang. Ay, sige. Pero, ay, tapli lang siya lagi si Louis siya. 100 ra bitaw. Ay, nakalimot magugog ingo niya nga dunay down payment.
Di ka naman kusuban. Unya, nihatag naman silang tanan. Makancel gud ang order kung di siya makahatag. Aw, i-cancel na lang. Aha. Uy. Ay, i-cancel na lang kay madugay pa man to siya. Mamalit raw niya mi sa department store anang iyang gi-order nimo. Ay, uy. Wa gyud is department store ako mga products, no? Mga imported taon ni. Aw, okay ra. Naaraman sa tindahan sa mga imported goods ba? Dito na lang mi mamalit. Wa ko isa sa imong mama, biha. Ako rin mo pasabot ni Luisa. Ayaw ka balaka. Apil, Lord. Pwe! Te, ngano di ay? Ay da, mangingilan pa itong babayhana. Oh, wa to siya tinuod nga baligya. Manawat siyag orders unya mangayo og deposit. Pero mawagtang rato siyag kalit. Bubalhin ra tog lugar nga adto na sad siya mangilad. Oh, natag-ana na nimo, te? Natag-ana na nimo? Or nakaila na gid kaniyang daan? Nakaila ko niya. Abi na ko, natag-ana na gid na nimo. Hatanawa, sunod adlaw. Ibalita na to siya. Oh, ha? Nawa, ma. Nakatag-ana sad siya. Nadakpan yun silang Shirley. Hala, no? Nagkatagaan kit siya. Pero nakaila maga siya daan ni Shirley. Oh. Aw, naibaw na siya daan nga... Naunsa na sad ka? Spy, tingnan mo si Mira. Papa, ginoy. O, di ba na posible? Pasit iya nang gipangita si Shirley. Kung iya na yung gi-report sa mga pulis, diyang iya nang nakitaan. Di ba? Ako na siyang gisave ning higayon na. Mahog na ang tatasway nada akong 100. Askang lisura na ba pangitaon sa 100? Kuya, wag main power ni sangay nako sa? Asa mo siya ron? Magsnakta ninyo og banana Q. Uy, kadaghan ko lang imong gipalit. Imong gipakyaw ang tinda ni Jane. Uy! Gibaratuhan naman sa siya mo yung gipakyaw. Mga bitaw ta ninyo. Uy, libre ko Thank you, te. Uy, si Justin. Ay, unya na to. Busy pa to siyang gibasa. Too di ay, Vera, salamat ha. Ako na sa imong giluwas ng higayon na. Ugang ako 100. Ay, gamay ra ng butanga, uy. Matay, Vera. Doon na magyukay talent, anak. Wa lang yung tingali ka mahibaw nga mananag-andi ay ka. Dili sad, uy. Doon na, Vera, doon na ako ihanip mo. Ha? Unsa man unta? Ato-ato lang niya. Unsa may mudaog ugma sa sweepstakes. Ha? Panag-asa ko niya, oy. Unsa may mga numero nga mudaog. Sabak ko na pansoy. Nakuratan lang hinuunas, Vera. Makatagan sa ka ng mga ingon anak, te? Ay, dili lagi ko mananagan. Ma-feel lang kitingali na ako kung unsay mahitabo. Unya, matiming gid ba? Maka-feel? Nindot lagi to. Tuo di ay. Nalipay ba ang mga ginikanan sa imong gipangsyuturan kay nisakagi ko ng grados ilang mga anak. Uy, mao ba? Uy, maayo hinuod. Ako sa TV, tuturi kong apil, be. Oo ba? Way problema. Kini maoy tun-i kay maon ni mo gawas. Di man na mo'y pointers ni ma'am. Basta, kana maoy tun-i. Yes, ma'am. Thank you, good kaayo, te! Thank you, te! Huwag yun ang gawas sa pointers na gihatag ni ma'am ay. Ang imog yung gipatun-an ako mo nang gawas. Nisiga ko na mga mata sa mga classmates, kaya ako rin nakakuha. Yes! Ako'y highest! Woo! Ay, usa di ay. Ang ano di ay, ha? Ma, highest ko sa akong subject, ma. Nigawas ang mga gipatun-an ni Ate Vera na ako. Mao ba? Uy, Vera, ayaw na nagpakawa din ha? Aron intaw ma-honor ning bata, ini-graduate. Ay, mama sa doy. Tanawa sa Tivera, nakuyawa na lang hinoon. Pero, wa ko ma-honor pag-graduate.
Nakabalik na ka ako sa future atong mga panahon, ah. Ay, tilapad pa na akong ooy. Matuog na ko, Mamila? Ay, kuyawan man lang tanin mo. Abi na kong natuog na ka. Wa mamila, oy. Di ko makatug. Unsa naman sa imong gihuna-huna? Kung 1920 pa lang ba, may nigamit na o computer sa Pilipinas. Nagpasabot nga, between ana nga year, hantod karon nga 1981, doon na yung mga developments nga nahitabo. Meaning, nga dagka na kayo mga satellite sa space, karong panahuna. Karon ba, kining panahuna ba 1981? Posible. Oh, my God, mamila! Ngano? Kung wa ko masayop, 1983 na create ang internet. Kung wa ko masayop, ha? So, that is 2 years from now. Meaning, dili na kayo layo ang time-space. So, sakto lagi ko mamila. Dili tanan nga naa sa langit nga atong makita nga nagsiga mga stars. Ang uban ana, mga satellites. Feeling na ko mamila, makakuha na yung tag-signal, ani. Makakuha na yung tag-signal. Ginoo, nahibaw ko nga naghinam-hinam na si Justin. Ya makabalik na mi sa panahon nga among gigikanan. Bisan wa pa siya musulti na ako. Masabot kaayo sa iyang mga lihok. Pero sayot ka gyud kun unsay nias akong kasing-kasing karon. Dili pa ko gusto mo balik atong panahon na. Gusto ko pang ikauban og tugay ang akong mga ginikanan. Bisan og wa sila makailan ako. Nga ako ni si V sa tuig 2021. Dito lang tadapit ay. Si Miguel, may kauban nga babae. Uy, kailan man ko ang babayhana? Nauyab di ay na niya. Dagway baya ni Miguel. Nagtuo man kong si Elena iyang uyab ini mga panahon na kanaday si Estrella. Kayong kusion. Pero dili lang ko manghilabot. Wala ba na say kalibutan nga ako ni ang iyang maasawa. Toothpaste unya, day. Beer o niya, udong kabutilya. Deposituhan lang. Kinsa may mo inom, anak, Mix? Ako. Oh? Ngano? Gibuwagan kang Stella? Gipulaan naman ko nung siya na ako. Stella? Oo, di ay. May Stella man dito siyang uyab sa una. Baya, gilumpong niya ang tulo. Sila si Elena, Estrella ug Stella. Unya magpahubog-hubog kon buwagan aron ingnon gisakitan. Ay kaayo ang puspusan og botelya. Nang, imatagpis na nga. Okay. Bayad o bayad. Di na ko manguya, boy. Sakit sa dughan. Bayad o. Kahilas. Mao ba mamila? Lingawan ako eh. Babaero sa din na si Dadilo. Ay karon pa ko mahibaw, oy. Aw daybaw na kong daan na naase na agian nga uyab. Pero wa ko mahibaw nga naglumpong-lumpong sa diay siyang babay. Lami lagi doklon. Katawaan ako mamila eh. Namuwa jud ka na naglagot jud ka. Ay ang buotan man kaayo nag-image ng tawhana. Hilom raman day kay nagtirada. Ako unya nang ingnon si V, nga dili na ipasugot kon manguyab na niya. Unya, di mo magkadayon. Di mo ipanganak si mama. Di sa gumataw. Kanindot sa mga tanom. Tu naman di ay tuod mi ini sa una. Kamayng garden sa kilid. Plantita na gyud ay ko sa una pa. Tayo! Tayo! Ang may laki ay... Nang? Nasibi? Ay, nang bira. Nasibi? Nagmanang pa na kong kanahan. Bigani, Bi. Nasibi, nang? Natog! Sige. Bubalik lang niya ako. Sige.
Kaayo yung sudyaan, oy. Pero unya na lang. Unya na lang kung makabalik na ko sa future. Lipayan ako, uy. Naglibo ko kung unsay ako unang hugbasa ini. Thank you, ha? Para ka na. Unsay para ka na? Kadako ni mong nabayaran ini mga magasina? 100 kapin ka di mo nabayaran ini tanan? Chicken ra kayo eh. Lahi kit mong mga dato, no? Di man gumidato. Sakto lang. Kung itandi mo na mo, dato gid mo. Ay, kinilang akong unahon. Oy, ang akong mga paborito. Kislap, woman's. Lloyd sa Martino, manggid nga cover ang gigunitan. Kay iya mang crush. Uy, hala, nakatagaan lagi ka, te. Ngano nakatagaan man ka? Crush sad na ni Mamila. Oh, tinuod ka, te? Ay, higi kabuangan, kalangan ng Justin. Te, si Justin bayad initanan. Basin masuko ka, ha? Uy, nganong masuko man ko. Nahibaw man ko nga mauni imong hilig. Sa sunod, ako na sa mo palit nimo. Oh, wow! Salamat, Daan! Uy, Luisa, madlungan ang imong anak mo. Naghanag kayo siyang pagkasino. Baliguhan na ka, malitahan. Ay, pinalit maguna ni Vera tanan. Wala na siya gastuan na. May mauwa magtao eh. Yung pagasto ni Vera. Gi-offer man good na pa. Naisa tayo ako malibaran. Mamila, naunsa din na sila. Ay, nagyaw-yaw si Papa. Kaya daghan na kaayo akong mga magasin. Abot nagduha ka malita. Ngano? Oh, unsa rong pizza, ha? Ngano man, Mamila? Nahinumdum ko. Katong time nga naabot og duha ka malita ang akong mga magasin, wa madugay ato. Nasunog ning among lugar. Ha? Oo, kahinumdum gid ko. Unya, Mamila, naapil gid mo. Wa. Pero nawagtang ang bag ni Papa nga may suod kwarta og mga importanteng mga papilis. Kaya namakwit man mi. Unya mas nasiguro man yag alsa ang duha ka malita na kong mga magasin tungod sa karatol. Napasagdan ang iyang bag. So, unsa itong buhaton, Mamila? Imo sa sultihan, ana. Nalimot ko asa to nagsugod ang sunog. Maayo tag akong mahinumduman aron masanta. Basin pagdili madayon. Sige, Mamila, hinumdumi. Maayo lang utag ako mahinumduman. Maayo lang unta. Ay, hapit ng kaadlawon. Di man gyud ko makatog. Sige ra ko gunahon na sa mahitabong sunog. Asa ba gito magsugod, ha? Ay, may tag ako tong mahinumduman. Kaya akong sultihan sila si Papa ugma. Ginoo ko! Ginoo ko! Nagkuro ko! Nahitabo yun! Wala ko masanta! Mamila, sunog na? Oh, Justin! Ayaw ka ko'y. Di man ka ni mapil yung balay. Wa ko mahadlok. Nag-uulang ko nga wala ko masanta. Ayaw kang guilty, Mamila. Destiny dyan nga, mahitabo ang sunog. Lo, kinsa ron nanuktok, Mamila? Vera, Justin! Pagmata mo kito na isunog! Sutihis na, Mamila. Sige na pagbawas na mo kay sunog! Nanay yung mga damit! Sutihis na, sutihis! Dali na, boy! Luisa! Apura! Di sila si Vera! Ayaw mo panggawas! Unsa? Luisa! Puyo ra mo! Dili lagi ni maapilin yung bahay! Luisa, unsa ba? Dili ka paggawasan ni Vera! Nakuha na sa kayo, uy! Vera, sigurado ka? Ha? Nga, di maabutin ang sunog? Dili lagi. Dihara na sa atbang. Dili na makalabang. Naanay daghang bumbero, oh. Pero Vera... Salig lang mo. Dili lagi na mo labang. Mawagtangan pa hinuon mong importanteng gamit kung manggawas mo. Imong bag, Pancho. Asa man? Ulala, ako na diya sa gawas. Pangitaa dito. Diyan ako bag. Ay, salamat. Nasave jud, Mamila.
Murag hinay na ang kayo. Ay, mag-pray na lang hinuon ta. Mag-ampo ta nga mahuman na ang sunog. Ug magpasalamat ta nga way na disgrasya. Luuya sa mga nasunugan sa. Dako ba dyan kayong area? Sila si Migs, wa na apil? Ilan ni Dadilo, mamila? Naapil. Naapil lang ilan ni Migs, te? Mayo! Mayo! Oh, si Migs! Migs, dali! Suod lang, wa na gilak! Nasunog ginamo. Kinarig yung planggana nga mong naluwas. Si mama ni mo, asaman. Gidaon ta ni mo din, aron makakaon. Tuwara siya sa ila tiya. Ako lang yung ibilin ng planggana. Balik pa ko sa bahay, basin pag lunap ko lang makuha dito. Wa maapil ang imahe sa Santo Niño. Adto akaw. Ha? Mamila! Basin lang di ay ugwa maapil ba? Hoy! Ni Migs! Ang Santo Niño, wala pa ang sunog! Oh, Vila, unsa di ay ka? Anghel ka?